picture. Yan, nakababaw. Turoha City. Barangay Tagubong. May nakabutang ha? Ay, tinakabutang. Diyan, sityo ang plato lang. Yan pala. Raway pala ang alagyan dito sa ano. Ato, hindi tatugalin. Huwag tatugalin. Nagyan, darling. Hindi ka tatan sa lain pa to. punta pa kitatan mo. Alam mo, marapit lang lang pandat sa para yun, laganan, para yakon. Pinyay. Ay karabasa pa. Oras na ma?
ni Gracia. Yan. Oo, plancha pa. Kay paano di man namong ginagamit? Ang tawag dyan kay Tita Nick. Gamay lang. Ah, Amat-amat pa rin. May bisa 5, ay pakamit na pato na. tawa ay pa. Ay pa. Pero hambal mabayad. Ng contract man. Di na hambal may libayan ko ay tara makadamay ano sa may nga. Ayun, ito sana. Init. Gracia, I miss you, my friend. Bakta na sa buhay. Miss you. Ay pa nakatapos sa first year na. Napatay doon tanan na stroke. Tama, baka November pa lang na stroke doon. Di nakasulod na si Inday. Tapos, ako ay Gracia. Break time. Kita dara. Oo, kay nanay. Oo. Ay. Gracia. Thank you. oh, ay mauranan. Kanugon ka abuno kung kung lupad lada ka hangin. Gracia. Diyan kami kay nanay. Dako-dako man nila ang balay ni Gracia. Iba eh. Nagsuhol sa ako. Ay tapi rin to. Garing ay matakod. Ah, itarakod na Ay lang. nagsuhol ka nauntatan to pagbusong na din. Gani. Kaya syempre, kinahanglan man sa man para ka na. nami na ang garden. Ang natabunan niya daka tataw. Tapi dyan para si babaw. Ah, Ya naman ang tapi nga kahoy dagin bakal na to sa kuwan. Sa tabok nga gin panggad. Naalangan niya tag-iya. Nag-ayo ka. Ano nga ayan siya na prutas. Amo dya ho? Ay, lapad. Ti jatanaw ay mabuhi mo dan dadapit. Kung ko tag apat-apat yun tuslok ko. Carabao grass ne? Nang Bermuda. Ah, Bermuda. Gintanom ne? Gintanom gid. Ko primero, tuya lang ka to sa ginbalayan. Pagtapos, ang diyata nawa ay nag-agi ang Carabao. Imbugaw ko, nagpilit ya kwan, ya Bermuda na nabuwi, ya Bermuda nga nag-ano sa Carabao. Kaagi na. Pagtapos, hilamunan ko lang. Oh my gosh, halong. Puon? Higtan? Namit. Thank you. Nami dyan ko na agad. Tingnan na.
Okay. Kaon eh. Madamo, salamat. Wow! Tama ka rako! Gani. Mabaligya ka gani. Hala! Dito ko. Pwede mabaligyan. Wow! Ito yan, makabo. Buko pandan? Kutsumuhon lang. Bisa na pagkatong ako. Mabe daw maibi man kita sa karako man sang ano ah. Ay, grasya. Salamat sa grasya. Tama karako ah. Ay, thank you very much. Pag uli na din na sila siya, pagbalik na to, amo pag itong ginbato kag pagbato ka na. Di ba may sako? May sako dyan, darling. Just lalong. Dera, kan lang, just puro na lang. Ang ano, sarapol mo makisa. Di na isarap. Kay kaunong tana. Di naman. Tanan yun. Grabe. Ay, madaming salamat. Mangka. Oh, allergic ka basta mo ka to. Nang ginaano ko, nang tubo, balakaran. Nang Oktubre. Mo din dan? Oo, iputos na ka. Thank you. Nanan, grabe. Ang dami ng pasalis. Oh my gosh. Ikaw nakapangikaw. Oo, okay. Hello, Tubo. Thank you so much. Ako kami daga. Itlog, isa ka tray, kangkong, karabasa. Ito, salud, kami. Buko, may saging, may langka pa dun. Oh my gosh, ang dami. Sana na produkto nila sa pas. Oh my gosh, ang dami. Oh, thank you so much. There's someone for everyone. I'm in love.